sa ngalan sa Mahal, o sana, o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga suon, o mga suod nga higala, na Ginoong Hesukristo. Ang Diyos o tao nga matuod, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga utang, nga makita o dili makita. Diyos, gikan sa Diyos. Pulong, gikan sa pulong. Kahayag, gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos, gikan sa Diyos nga matuod. Sumala ni San Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 14. Ang pulong, Diyos. Ang pulong, uban sa Diyos. Ang pulong, nahimong tao, og nipuyo sa matag usa kanato. Bata og tigulang, babae og lalaki. Gipuy-an sa pulong, ang pulong, Diyos. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Berso, sa dili pa ang Ebanghelyo. Alleluia. Dalaygon ikaw, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Kay ipadayag nimo sa mga gagmay ang mga misteryo sa gingharian sa Dios. Alleluia. Ang pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawas sa balay ug nagpasugo gabuot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Jesus ug miingon sila kaniya. Ang imong inahan ug mga igsuon ato sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya, mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya og miingon, ania ang akong inahan og mga igsuon. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, mao'y akong mga igsuon og akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Bago pala gyud dato nabati mga igsuon ug mga suod higala ni Ginoong Hesukristo, Dios ug taong matuod. May buntag tibok kalibutan, matag igsuon, matag tawo nga nagpuyo sa matag panimalay sa lain-laing mga nasod. Di amanukad live broadcast karong adlaw, Enero 24, 2023. Adi amanukad ang atong live broadcast karong adlaw sa Barangay Sandayong, Guadalupe, Cebu City. Ug atong ipaambit karon sa tibuok katawhan nga nagpuyo sa matag panimalay sa matag nasod sa tibuok nga kalibutan, gikan sa labing patang nga gamay ngadto sa mga tiguang babae ug lalaki. Gipuy-an ang matag tao sa pulong. Ang pulong, Dios. Ang pulong, nahimong tao nga mao si Lord Jesus Christ. Ug karon ipambit nato ang pulong sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bago pa lagi nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw. Bisan tuod kung adunay mga naglabay nga mga sakinan apan pulos ka binuhat sa Ginoo, mga tingog ngatong nabati og ang pulong sa Dios mabati sa tibuok kalibutan og makita ninyo live broadcast karong adlaw ang sulugon sa Ginoo, the servant of the Lord. Og ang Ebanghelyo karong adlaw, Enero 24, 2023, ang Ginoo misulti kanimo nagtan-aw, naminaw, nag-online, nag-view sa tibuok nga kalibutan. Ug aron masabtan gyud sa tanan, atong sundon gikan sa unang pagbasa paingon nga sa Salmo responsoryo ang nagpatiliwala sa karaan ug bag-ong panahon. Ang bag-ong nga panahon kung bag-ong kasulatan maong Ebanghelyo bag-o palagi natong nabati. Ebanghelyo ang gospel of the day. Ang gospel mao ang good news, maayo ang balita, maayong balita ug mao kini ang kamatuoran. Hinungdan nga atong uluhan sa tulumanon matag adlaw nga tanan, Lunes hangtod sa Domingo, ang tinuod o ang katungod. Ang tinuod mao ang pulong, ang kamatuoran.
ang katungod right. Katungod right. Ang tanang tao, batag, tigulang, babae, lalaki, adunay right, adunay katungod. May biya sa tinuod o mibalog silang katungod hangtod karon. Mao kining mga tao nga nagpuyo sa silong sa langit timong kalibutan. Atong mga igsuon kada sila. Bisag ato ka pa magpuyo sa Amerika, sa Russia, sa Ukraine, Europa, Australia, Switzerland, o sa Canada, o sa Pilipinas. Ang tanang tao sa timong kalibutan adunay mga dunggan, mga mata, mga ilong, baba, lawas, o ang tao adunay kalag. Ang tao kinabuhi, ang kinabuhi tao may lawas o kalag. Lawas o kalag kay di gyud makabalog ang lawas kun lawas lamang gibutangan sa Ginoo o kalag nga mo'y katimbang sa tao dinhi sa silong sa langit. Mao nga 5 ka adlaw ang pagpangandam sa Dios before siya naghimo og kinabuhi kun tao gumikan sa kaayo sa Dios. Kay ang Ginoo ang kahulugan sa Ginoo gugma. Ang gugma Ginoo, ang Ginoo gugma. Og himo ang kinabuhi ang tao nga sagrado sa labang makagagahom gumikan sa kaayo sa Ginoo. Gumikan sa kaayo sa Ginoo gihimo ang tao sa ika-8 ka adlaw o sa sul sa 5 ka adlaw gibuhatan og langit, yuta o sa tanang makita o dili makita ang kinabuhi ang tao nga mao'y magbantay sa kadagkatan, sa kaumahan, sa bukid, sa yuta, sa mga tanong sa yuta magbalantay o ang mga isda, mga hayupan ang tao mao'y magbalantay, mao'y tig-atiman. Og mingon ang Ginoo nga ayaw pag-adto. Miadto man gayud ang tao pinagi sa babae, misupak man sa tinuod. Pag-abot dito sa gidili, sa taliwala, sa kakahuyan, gisuwayan ang babae, natintal ang babae, gitintal sa ganunay nga musupak sa sugo sa Dios. Kinsa man ang nagtintal sa babae, mao kini sila ang nagtintal sa tao. Ang sulti sa Ginoo nga ayaw gibaliktad man sa mga supakiro nga gitawag og Lucifer. Ninot ang pangan Lucifer, angel of light. O mao kini siya ang panuway, ang Satanas, ang Beelzebul, ang yawa nga nanintal og tao nga balaan. Natintal man ang tao pinaagi sa babae, di po manugbunga, di naman sa ang iyang kinabuhi. Pagkamansa sa iyang kinabuhi, nalipay ang mga panuway kay natintal man. O kunya midagan pagbalik ang babae o gipatakod gato sa lalaki nga naipugwat, naikatulog og naigmata og unya mikaon, mitilaw, mikaon hangtod nagkinananay silang duha og hangtod nakasala. Nakasala man gipatakdan sa babae ang lalaking nakatulog ug unya hangtod niadtong panahona nakasala ang tao, babae og lalaki. Ang tao lawas og kalag nakasala. Kay gisupak man nila ang kabubuton sa Ginoo. Unsa may pagbuot sa Dios, unsay kabuton is to love one another. Kaya Ginoo gugma man, paghigugmaay kamo, pagpasayloay kamo. Unya gisupak man sa tao hangtod karon, misupak, sige supak hangtod karon until now. Og pipila raman ka mga tao ang mibalik, mituo, mituman. Pipila raman, tutara, apan hilabihan kadaghan sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ang misupak hangtod karon. Muna ang mga tao nagpuyo sa bakak, bakak dito, bakak diri, supak dito, pagdaot diri, paglimbong dito, pagbudhi diri, pagdaot. Muna ang kalibutan. Apan ang nakikita katong nagtuman sa sugo, nagtuman og mituo sa buhing pulong, ang pulong Dios. Og mao hinungdan nga ipaambit nato ang buhing nga pulong, ang pulong Ginoo, ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao og mipuyo pagayon. Gumikan kay siya nay gugma sa matag tao, matag bataw, tigulang, babae ug lalaki nga nagpuyo sa tibuok nga kalibutan. Siyang pulong. Apan pipila naman ang mituo, mituman ang kadaghanan misalikway, di na mo balik, di na mo tuo, dili mo tuman, hangtod karon ang tao ning kalibutan. Dili mo tuo, dili mo tuman. Muna nga ang unang pagbasa, atong maaninaw pag-ayo, kung ikaw naminaw, nagtanaw, nag-online, nag-view, ang unang pagbasa, mo ang daang kasulatan. Unsa man ang unang pagbasa? Ang unang pagbasa, nagkanayon, ang Ginoo, sumala kini sa usa ka propeta. Sumala sa suwat, ngadto sa Hebreo. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Landong lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Landong lamang kini, dili sibo, dili hingpit. Una ka na nga pulong, dili hingpit, dili sibo.
ug gumikan sa kadako sa gugma sa Dios Amahan, iyang gipadala ang iyang bugtong ug pinalangga nga anak dinhi kalibutan nga mao ang pulong. Ang pulong gipadala sa Dios Amahan dinhi sa kalibutan, unya ang pulong mao ang kahayag. Unya ang Ginoo kinagsulti sa batan-on nga babae nga utubag sa ngang Maria. Mituman man, misugot man, mituo man ang babae sa pulong. Ang Ginoo nakigsulti kaniya pinaagi ni San Gabriel. Kini si San Gabriel, archangel kini. Mao siya ang nagrepresentar sa Ginoo labaw sa tanan. Misulti ang Ginoo pinaagi ni San Gabriel ngadto sa babaeng ulay nga 14 anyos mao si mahal nga Birhen Maria. Paglipay, magmabdos ka pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. Paglipay kay magbablos ka kun usugot ka. O kunya ang imong imabdos maong pulong mo kahayag kun musugot lamang ka. Unya sa diyang misugot, mituo ang babae nga Ginoo ang nakigsulti kaniya in the person ni San Gabriel nga usa ka archangel sinugo sa Dios ug miingon ang batarong babae misugot nga magmabdos, misugot mituo ug miingon matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nga sa English pa, be it done unto me according to your word. Ana ka sa pulong sa Dios. San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto sa 38. Ug miingon ang anghel si San Gabriel, magpabilin kanimo ang gahom sa Dios hangtod sa kanturan. Ug unya ang pulong ang kahayag mupuyo sa imong taguangkan sulod sa siyam kabuan. Ug unya mahimugso ang pulong ang kahayag ug ngalan mo og Hesus. Kay ang iyang gingarian way katapusan hangtod sa kanturan. Muna ang pulong Dios, muna si Lord Jesus Christ, munang giampingan, gitahod, o kunya gihatag gibili, gikan sa gamay pa siyang bata, na imong Senyor Santo Niño, gamay pa, na imong dako, o pagkadako, nahingpit at the age of 23, nga naman, kay tunog katuig, sa iyang pagministeriya sa mga tao, unsa man ang gisulti, ang Dios nga nagpakataw way buling og sala mitipon sa mga tao nga pulos makasasala. Og ang gipili gilain dis kalibutan maura gyud ang mahal nga Birhen. Way buling way sala. Hingpit. Kompleto, holy. Unya ang pulong mipuyo, misugot mituman. Didto mo puyo ang pulo ang kahayag sa babaeng hingpit o balaan sud sa siyam kabuhan og pagkahimugso kinganlan og Hesus. Mao kini siya si Lord Jesus Christ, matuod nga tao, matuod nga Dios. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa hayag, pulong gikan sa pulong. Mao kana si Lord Jesus Christ, matuod nga tao, matuod nga Dios, gikan sa Dios, mipuyo sa taguangkan sa babaeng ulay nga motuwag sa ngang mahal nga Birhen Maria. Pagsugot niya, ang babae nahimong inahan, hangtod karon nahimong inahan sa langit ug yuta sa tanang mga anghel, mga anghelis, mga santos nga nakasuod sa kay mao kini ang ganti kung magtuman ka sa kabubuton sa sugo sa Dios to love your brothers, your sisters, to love one another. Kung magtuman ka, mituo ka og Dios, mituman ka, misugot ka. Kung magtuman, mao kana ang unang pulong nga sa dihang ang tao ang Ginoo nagpakamatay, usa ka tawo ang Ginoo nagpakatay gumikan sa gugma, nagpakamatay siya aron maluwas ang kadaghanan sa mga tao. Giluwas na ang batan-on, tigulang, babae, lalaki, dugay na giluwas kay nagpakamatay ang Ginoo gumikan sa gugma sa tanang mga tao. Gibuntog niya ang kamatayon ug ang tag-iyas kamatayon ni kunsal sa mga minatay, ni puyo og tulo ka gibig, tulo ka adlaw. Gibuntog niya ang kamatayon. Muna ang tanang tao giluwas na, giluwas. Ug unya sa ikatulog adlaw, nabanhaw, nabuhi ang Ginoo si Lord Jesus Christ. Apan sawa pa sa imo adto sa Dios Amahan, iyang gipakikitaan sunod sa 40 ka adlaw ang iyang mga apostol, mga tinun-an, tanang magkasasala, giluwas na. Ug unya iyang gipakikitaan ang tanan gikan sa apostoles, sa mga disipulo, mga tinun-an, pagkaman ni pagpakita ni balik sa gingharian sa Dios. Ug dito milingkod sa tuo sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan. Ug kay mituman man siya sa kabubuton sa Ginoo, mituman man gigantihan sa Dios Amahan ang Dios Anak. Ug gihatag sa Dios Amahan ang iyang gahom, ang himaya ug ang gingharian. Gibalik-balik kana sa mga sagrado dinhi sa Santos Kabisa. Kung magtuman ka, hatagan ka giyon sa gahom, gingharian ug himaya.
Ug unya kani tuman manak siyang pulong siyang Dios, gipabilin pag dinis kalibutan ang iyang gugma, ang iyang gahom nga maong Holy Spirit. Ang Holy Spirit maong gugma, ang gahom sa gugma nga gibilin sa Dios nga anak. Aron kung may usa ang tanang mga tao sa iyang gahom sa gugma, may usa sa mga birhen. Kung may usa ka sa mga birhen, may usa ka sa pulong, ang pulong Dios, ug makasuod ka sa gingaran sa langit kung ikaw may usa sa mahal nga birhen. Ang mahal nga birhen bugtong way sala, bugtong huli, babae nga nahimong inahan, ug nahimong inahan sa tanang katawhan sa kalibutan. Ug nahimo pa yung inahan sa Dios, Mother of God. Kani sugod man nipuyo man ang Ginoo sa iyang taguangkan. Munang si Lord Jesus Christ matuod nga Dios ug tao, 100% man, 100% God. Pagka nakuna niya, pagkahipit na, pagka-mature na, nagpakamatay ang usa, ang Ginoo, aron maluwas ang tanan ng mga tao nga nagpuyo sa kalibutan, nga nagpadayon pagpakasala. Kaya ang mga sala magbalik-balik, balik-balik, kada adlaw, the 7 capital sins. Kung ang mga tao nakadungog, nakamati, magbalik-balik, matag adlaw ang 7 capital sins. Unsa man ning 7 capital sins, mo balik-balik, mo kini ang mga sala nga hangtod karon mahimo kini mortal, mo kini mga venial sins, gagmay sala, 7 capital sins, apan sala gyud. Venial ka mag-mortal, apan sala, apan gagmay sala. Muni mapapas lamang ang venial sin pinagi kun ikaw musimba kan adlaw, musimba bisag ka usa matag Domingo. So sa kasimana, mapapas ang sala. Apan kun dili ka musimba, di gyud mapapas. Himpi ka di mo man musalikway ka. Kung ikaw nakadungog, kung ikaw nahimong usa sa Ginoong Kristo, kausara siya muhanan siya kinabuhi, nagpakamatay, apan gibalik-balik ka na sa mga pari dinis kalibutan, sa tanang magtutuo, gibalik-balik ang mga sagrado, gibalik-balik, balik-balik ang misa, balik-balik matag adlaw, ang rosaryo balik-balik. Unya ang Ginoo kausara gyud magpakamatay, muhanan siya kinabuhi, aron maluwas ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa kalibutan, nga nagpadayon pagpakasala. Kay nagbalik-balik man ang mga sala gitawag og paligas. Timan inyo paligas, mo ni siyang nagbalik-balik. Pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth. Muning 7 capital sins atong bisayon, ang garbo, kasuko, kaulag, kasina, patuyang sa bugipati, patuyang pamabay, pagtabako, pag-inom, patuyang ba? O unya nagpadayon pagkakog, pagkatihik, pagkakayuan, pagkadusnog, unya di magagda, o ikapito sloth, lisi, tapulan sa tanang panahon, tapulan, murag dili sila, apan dako, kanang murag tawag binyal sin, mahimong mortal kung imong pasagdan ang paligas, inigligas nimo imperno kayon. Kung imong tumanon ang paligas, imong tubangan ang pride o kalinaw, ang kasuko, kalinaw yun, kalipay, kalinaw, ang kaulag, puli ang kaulag, iliusti kaulag, puli mo gugma, kay ginugugma, lahi ang gugma, lahi ang kaulag. Nagbalik-balik man ang last, kaulag. Ang tao karon mohimo manug tao nga wa pa sagrado, wa pa maminyo ba, wa pa magkasal. Kung magkasal ang tao mo na sagrado ang tao kung magkasal. Kung dili ka magpakasal, mangilabot ka og lalaki o babae nga dili imo, munang immature people, dili sagrado, immature, dili ka gyud makasud sa langit kung kulang ka sa pagtuo, kung di ka magtuman. Unsa may tumanon aron makasud ka sa langit? Nga ikaw magmahigpit, magbanaan o moapil ka, mutuman ka sa mga sagrado. Unsa may imong tigumon aron makasud ka sa langit? Magtigon ka kung ikaw binunyagan, sakrament o baptism, binunyagan, sagrado ka na. Sagrado ang confirmation, sagrado ang holy orders, ang pagkamari, sagrado. Unya kinsa man ang tao, sagrado kay nakaambit man pagkapari, sagrado ang tao. Ang tao sagrado lawas o kalag, apan unsa nito sa kasagrado, nagpatuyang man sa iyang gibati sa paligas kada adlaw balik-balik, naligas din interno. Kung maligas ka, di na ka mabalik, muna magbudi ka, mahimo kinautan, mahimo ka fake news, mahimo ka ngilaan, mga bati, mga dunot, mga hinawayon, himantayon, mga marites, mga marisol, muna ang mga tao ni kalibutan. Sige pabantay, panghilabot, pagdumot, paghimog sa laod, sige pabakak, bakak dito, bakak diri, kay nibi man nagtinuod, nibiya og tinuod, og nibarog og katungod, right, hangtod karon nagpuyo ang tao sa katungod, nibiya og tinuod, ang kamatuoran og mipuyo og katungod. Muna ang tao adunay katungod nga mahimong adunahan kalibutan, katungod man na mapobre madunahan, sig pangangkon dito, pangangkon diri, nya mo kumpara dito, mo kumpara diri, muna ang katungod apan mibiya sa tinuod nga mao ang kamatuoran, ang good news, ang maayong balita, mao kana ang kamatuoran. Kung ikaw tao naminaw karon ang imong tubag sa Salmo responsoryo, ani ako Ginoo,
Mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagkanindot nga punong pagtuman sa imong kabubuton. Unsa may kabubuton sa Ginoo? Ang kabubuton sa Ginoo mao ang gugma, paghigugma, higugma ang imong isigtaw, higugma ang imong asawa, higugma ang imong bana, higugma ang imong anak, higugma ang imong apo, higugma ang imong isigtaw, higugma ang tanan, higugma gayon ang tanan. Unang sugo siguro to love one another. Kung imong higugmaon imong asawa, imong higugmaon imong bana, imong higugmaon ng imong anak, mga apo, mga umagad, o mga tao, magtuman ka, kay imo ka lang ni tubag, o sulti sa Ginoo, nga Ginoo, ani ako ron pagtuman, kung unsay imong kabubuton. Muni ang, ani ang salmo, ani ako Ginoo, ni ani ako aron pagtuman sa imong kabubuton, pagkanindot, o ispulong sa Ginoo karong adlaw, ni ani ka tao, aron pagtuman sa imong kabubuton, unsay sugo sa imong commandment sa Ginoo, to love one another. Munang love God with the whole of your heart, love God with the whole of your mind, love God with the whole, lahi ang whole, tibuok, ang all tanan, all ta, whole with the whole, tibuok kasing-kasing, tibuok hunahuna, tibuok kusog, tibuok lawas, kay ang tao usa naman, lawas, apan gibutangan og kalag, nga dili makita, hangtod karon. Ug ang gituan sa mga tao, ang lawas naman kay makita, munang tao moingon gyud, to see is to believe. Apan ang tuwan sa mga taong lawas na, apan ang kalag di mo tuo. Ang Ginoo gibali man sa tao to see, ang Ginoo mismo ikaw nagipahilugdan sa Ginoo nga believe is to see. Apan ang tao to see is to believe man, mutuon mo makita og kalag og Ginoo nga di makita ang Ginoo, ang kalag di makita. Di mo tuong tao munang hangtod karon ang tao nga dili mo tuon, di mo tuman, mo lang magbudhi, mamakak, sig pamakak, pangangkor, butang dili ila, pangilog, pagbudhi, o sig pangumparan, o isig kataw. Ang Ginoo na kaniya, apan dili makita, di mo tuon Ginoo, ang ituan, ang iyang kaugalingon, iya, mo lang, I love myself, I love, ang Ginoo nga naa kaniya, wa na mahigugma, kay ang iyang higugma, iyang kaugalingon, ang Ginoo nga nagpuyo kaniya, wa na nakalimtan, kaya di mo makita. O ang Ebanghelyo karong adlaw, o sa Ebanghelyo, ang Ginoo nakisulti kanimo, Ginoo kay giposisukan ng Ginoo si Lord Jesus Christ. Ang Ebanghelyo nga atong gibasa nabati sa tibuok kalibutan, nabati og nakita live broadcast ang atong nimutangan karong adlaw sa Sadayong, Guadalupe, Cebu City. Ang nimutangan sa atong live broadcast sa tibuok kalibutan, makita ang sulugoon sa Ginoo, mabati ang pulong Dios. Ang Ginoo nakisulti kanimo nga ang akong inahan ug ako maigsuon nangita kanako mao ang magtuman, obedient ba, magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao kani iyang inahan, nga ang tao nga nagtuman, ang naminaw nagtuman, mao kana ang iyang mga igsuon, mga suon nga higala, inahan ug amahan. Tanan gyud, way gipalabi, equal ang labaw nga makagahom, equal ang Ginoo. Way gipalabi, way gipili, equal batang tigulang, babae lalaki, managsama ang gugma kay Ginoo gugma man. Gibuhat ang tao gumikan sa gugma. Naluoy ang Ginoo, naluoy ang tao sa mga tao, ang Ginoo sa mga tao, munang giluwas, gumikan sa kaluoy. Gibalik-balik kada sa mga santos kamisa, gumikan sa kaluoy sa labawong makagagahom, nagpakamatay ang Ginoo usa, apan naluwas ang tanan, gipuntog niya ang kamatayon, gibutog, giluwas na ikaw, apan nga lumipalhin ka man og lain nga pagtuo. Naghimo ka mag-imong gingharian, nga usa ra may gitukod, nga simbahan sa Ginoo, nga mao Romano Katoliko, ang tao mangulos, og hangtod karon di na mangulos ang mga tao, mangulos ka magsarili. Kung ikaw may kugma ka sa imong isig katao, may kugma sa tibok, imong kasing-kasing, huna-huna, lawas o kalag. Kung ikaw mutuog kalag, kung ikaw mutuog Ginoo ang Ginoo nga di makita, hangtod karon. Ug nagpakita ang Ginoo in the name of Jesus Christ, ang pulong nagpakatao. Ug mitipon ang pulong ang tao sa taong makasasala, hangtod karon. Kung ikaw ang pulong sa Dios, ang pulong Dios, kung magtuman ka, mutuog ka, ikaw, ako igsuon, may mong suod na higala, ikaw ako inahan, amahan, mga anak, masuod ka, ma-intimate ka, masuod ka nga higala, suod, ka ikaw tao, lawas o kalag sagrado, o gitawag og mga anak sa Dios. Ikaw anak sa Dios, kay nahimong usa ka man, ni Ginoong Jesucristo, nahiusa ka man, lawas o kalag usa, unya nahiusa ka pa sa santos, kay na, Dios, nahiusa ka pa sa inahan, pagkahiusa nimo sa inahan, masamang nga birin, may usa ka sa pulong, may usa ka sa mga pari, may usa ka sa kayag, may usa ka sa dalan, may usa ka sa kinabuhi, may usa ka sa kamaturan, may usa ka sa labaw makagaw nga mga Ginoo, ang Dios, labaw sa tanan ang Ginoo, nagbuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Kung ikaw magtuman sa sugo sa Dios,
to love one another. Kay siya kugmaman ang Ginoo gumikan, nihimog tao gumikan sa kaayo sa Ginoo. Giluwas ang tao gumikan sa kaluoy sa Ginoo. Kay Ginoo kugmaman, kaluoy man ang Ginoo. Kung ikaw magtuman, mo kay atong ibugti sa kaayo o kaluoy sa Dios, balik sa pagtuo, balik sa pagtuman, balik sa pagsalig, balik sa paghimaya sa Dios. Dios Amahan, himaya sa Dios Anak, himaya sa Dios Espiritu Santo, mo ang gahom sa gugma sa Dios Amahan ug sa Dios Anak. Dios gikan sa Dios, pulong gikan sa pulong, kahayag gikan sa kahayag. Kaya ang pulong mao ang imong nabati, ang pulong Dios, ang pulong kahayag, ang pulong dalan, ang pulong kinabuhi, ang pulong mao ang kamatuoran. Kung ikaw gipiyalan lamang, you are given the freedom of decision to choose. Gihatagan, ipiyalan ikaw sa kagawasan pagpili. O sa imo, ari ka mas yes, no, true, false, positive, negative, yes, no. Sa tinuod o katungod, ang atong tuluwanon matag adlaw, ang tinuod, kamatuoran, truth, will set us free. Unsa man ang katungod, right, right, right. Munang mangangkon kang butang dili mo, right, imo ka ng katungod. Ang tanang batang tigulang babae lalaki adunay katungod. Apan kung mubalik ka sa tinuod, mubiya ka og katungod. Biyai ang sala, biyai ang sala, hinusuli ang imong kaugalingon. Pagpasol, biyai ang sala, biyai ang katungod. Balik sa tinuod, ang mahingpit, mahuli, mabalaan ang imong kinabuhi kung ikaw magtuman sa kabubuton sa Dios. Lamaw sa tanan, nagbuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang makita o dili makita. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Kaya ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong mao si Lord Jesus Christ. Siya ang ebanghelyo, siya ang good news. Si Lord Jesus Christ mao ang maayong balita, mao ang kamatuoran. Si Lord Jesus Christ matuod nga Dios ug matuod nga tao, ug unya nagpakamatay gumikan sa kaluoy sa tao sa sinong sa kalibutan. Makasud ka sa langit kung ikaw magmahingpit, kung ikaw magbalaan, makasud ka sa gingarian sa Dios. Amen. Kung ikaw magtuman sa kabubuton sa Dios, kung ikaw mituo, kung ikaw mialagad sa Dios, ikaw magtuman, ikaw inahan, igsuon, masuod kang higala, magtuman ka, be an obedient children of God, kay ikaw anak sa Dios. Ikaw sagrado nga tao, holy, lawas o kalag. Puy ang imong pagkabalaan, ang imong pagkatao kay ikaw tao, gipuy-an sa Ginoo. Ang lamaw nga makagagahom sa tanan. Langit nga mo'y nagbuhat sa langit o yuta, o sa talang makita o dili makita. Dios gikan sa Dios, pulong gikan sa pulong, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Amen. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.